karon mga par, maghisgot-hisgota ni out Gobernador Gwen Garcia kay daghan ang na anugunan ni Gwen, kay buotan kuno si Gwen, matinabangon kuno si Gwen, daghan kuno natabangan ug ilabi na gyud sa mga kabukiran nga gipanindutan kuno niya ang mga kasada. So mayong adlaw kanatong tanan ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug pag-subscribe sa akong channel ug sa akong mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Palihog na kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. So karon mga par, maghisgot-hisgota ni out Gobernador Gwen Garcia kay daghan ang na anugunan ni Gwen, kay buotan kuno si Gwen, matinabangon kuno si Gwen, daghan kuno natabangan ug ilabi na gyud sa mga kabukiran nga gipanindutan kuno niya ang mga kasada. Ang makasulti ana mga par, katurapon nga iyang natabangan, katurapon nga nakauyon sa iyang kinaiya. Actually mga par, kani si Gwen may pagka-arrogante ni si Gwen. Sa laktod nga pa istorya kani si Gwen mga par, kanang madinumtanon si Gwen Garcia sa mga, kung ang usa ka politiko kung dili niya kaalyado pareha ng mayor, kung ang mayor dili niya kaalyado, ang barangay kapitan dili niya kaalyado, luoy kayo ang lungsod mga par, kay dili na niya hatagan og budget, dili na niya lutsan og budget. Ang barangay kapitan o sa barangay dili na niya lutsan og kanang project mga par, luoy kayo. Na experience na nako mga par sa amoang probinsya, kaya ako mga par probinsya, dako kong probinsyano, bisan kun suroyon na nato ang kabukiran sa probinsya mga par, na ay mga kalsada diha nga mga bati yun kaayo, kay tungod ang mga mayor diha dili niya kaalyado, ang mga barangay kapitan diha dili niya kaalyado. Ingon ana na ka madinumtanon si Gwen mga par, mo nang ang uban nga mga mayor, ang uban nga mga barangay kapitan mosunod na lang sa iyaha mga par, kay kung dili mosunod sa iyaha, luoy man kayo ang munisipyo, ang lungsod, luoy man kayo ang barangay kung dili ka mosunod sa iyang gusto. Mo na nga makaingon ta mga par nga ang Cebu kuno mga Garcia kuno tanan, kay ngano ang mga mayor ilahan naman tanan, ilahan na tanan ang mayor, ang mga barangay kapitan halos ilahan na tanan, kay lagi kung dili ka mo simpatiya sa ilang administrasyon, luoy kayo mong mga par, luoy kayo ang lungsod, luoy kayo ang barangay, kay wala ganay budget nga mulapos. Ingon ana na ka madinumtanon si Gwen Garcia mga par, bisan pa kon suroyo nato ang mga kabukiran sa probinsya sa Sugbo, na uban diha nga kalsada nga bati yun gayo. Maski motor gani maglugos pa og agi, kay tungod ang barangay kapitan dili niya kaalyado. Mo nang ubang barangay kapitan mosunod na lang sa iyaha, ang mga mayor mosunod na lang sa iyaha, kay no choice man. Isa dili ganahan sa iyaha mga par, mo ahat na lang og kuyog sa iyang administrasyon, kay siyempre kung di ka mo kuyog, may budget ang imong barangay,
wa may budget ang imong munisipyo, hatid ka o kanang kuyo sa yaha mano makaingon ta nga maayo kuno si Kuan Gwen Garcia kay ang tanang mayor sa Cebu hawak niya ang mga barangay kapitan, pero naiuban na ang mga par nga napugos lang kay tungod sa budget nga dili sila hatagan og budget sa Kapitolyo kay labi na og kanang dili nimo sila kaalyado. Unya daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa KOA o pag-subscribe sa akong channel.